Hello Radio Vloggers, kumusta? It's May 3, 2025 og Sabado karon guys. Tungod kay Sabado naman pod. Full episode na naman sa Bag-ong Bayani ang atong madunggan karon guys. And this time kaagi ni George. Anyway, na-upload naman to siya guys no sa daily series guys, daily upload no. Every parts. Yan, for na po yung mamati good ani guys sa mga full episodes. Like me guys, ganahan nyo ko mamati no pag full episode guys para tuloy-tuloy yun ang pagpamati no. Maunang nag-upload ta guys og full episode no. O kung gusto ninyo dahil madunggan ang drama no, paki-forward na lang. Kinahanglan sa tang mag-storya diri guys no, kay kinahanglan yun siya. Anyway, kaagi ni George again. Hindi mo naman ko ganina no. Nga saan man ipag-storya kaagi ni George guys nga nagtrabaho no sa Taiwan, isip factory worker. I think tagahanay mga sindar dari guys no sa Bag-ong Bayani nga nagtrabaho dito sa Taiwan. Kung dili sa Taiwan, sa Korea pod no. Maging mga nasura guys no nga in demand kayo ang mga factory worker. Gisilosan si Kwan guys, si George sa iyang ex. Pero ex na di, ex nga magselos. So atong sayrong guys no nganong nahimo man niyang ex o nganong nagselos man siya nga nga ex naman gani, di ba? Di ba? Pag ex is wala na gyud karapatan ang babae guys no niya, pero how come nga nagselos pa siya guys? So murag kuani ang tawag ani no, mura og possessive kayo ang iyang ex guys. So di na ta maglangan ato ng paminaw ng iyang kaagi. Again, this is Bag-ong Bayani fall episode. Kung magkatrabaho ko sa abroad, usalan ko kayanong trabahante sa factory, apan dako ang akong gugma sa akong mga mahal sa Kidapo. Tawagalan ko ninyo sa ngan nga George, usa ka OFW isip factory worker sa Taiwan. Kinahanglan nga may buhaton ko aron nga matuman ako ang dugan na akong gipangandoy nga makalarga sila yung asot. Pero sa unusan nga ikaw naman kung nakatapos ko high school. Ay, bahala na. Magpanguntan ako. Dili mahimo nga ingon lang ko ni ini. Dili gyud. Nahibaw ko nga gikapoy ka. Pahuway na diha. Tingalig mula ag napud ka. O, mutanaw pa unta ko liga sa gym, ma? Doon aron sa taga-ato kontra sa taga-laing barangay. Unya, kay mo mata pa man kag sayo ugma aron mo duty. Ah, mawalagi ma. Ay, matuog lang kong sayo eh. Maayo pa. Aron sa makapundo kag igong kusog. Abi na mo ma. Gilaay na ba ako pantrabaho? George, Lagi ma. Pahit kayo. Patay-patay sa trabaho niya. Pinalay masubra sa sweldo tungod sa mahal nga plitihan sa sakyanan pa ingon og pauli sa trabahoan. Niyapunaan pa sa nagmahal nga presyo sa mga palitonon. ay unsaon god nga igo ra man kang nakahuman og high school? Mga ambisyon ko mag-abroad ma. Oh, George. Bitaw ma. Manay tinuod. Uy, kadako kag magastuan ang mga apply kag para abroad, no? Magpangutan na ako ma. Kalayo ba og naabtan na ng imong mga pangandoy, George? Oh, Papa Jimmy. Uy, naaday ka diha, Jimmy? Ay, nagpaminaw lang ko ninyo, Rosa. Wa may daotan kun mangandoy, di ba? Ang hinuon, sad. Libre kitang mangandoy. Apan mao lagi. Dili magpatuyang. Papa Jimmy.
Gustos pa pa, Jimmy. May puntos mo siya sa iyang giingon nga. Dili may magpatuyang ko sa akong mga pangandoy. Diyos ko. Tabangin taon ko ron nga. Matagan o katumanan ng akong pangandoy. Isalik ko ni mo ang tanan, Ginoo. Dungan gyapon ta og paniutos kantin, ha? Marisa? Tanaon lang. Very good. Ano ka? Isapot ka? Wa man. Laka na nga tos production ka. Isa mo gisaputan. Ako? Sus, samok biya, uy. May atas trabahoan. Dito mahisot parte, ana. Bisit. Oh. Nakabantay ko nga pirami naman lang kong paligasan ni Marisa. Pinaagi sa iyong sapot-sapot. Huwag niyo ko ninumduman nga nakahimo ko sa ang ito niya. Huwag niyo taon kay nagtinarong ko sa among relasyon. Ikaw na may baho nga mangumpra para sa ato mga pangonsumo din sa bahay mo, ha? Apil na ana ang bayad sa bill sa tubig. George. Ako rin mahibaw, ani. Sa sunod sweldo pa man ang tingbayad na to sa bills kuryente, ma? Oh, Pagpalit niya og ayong sudanon, ma, para ugma. Gusto ko nga mahigop og sabaw sa linatang baka, ugma. Hinigabot na ko gikas trabaho. sige. Ugma pohon, ako rin bahala, ana. Ay, bisan lang ko og sa matag sweldo rata makahigop og laming sabaw, ma, sa nilatang baka. Okay na gana, ay. Unsaon nga, nagdaginot man ta. Maulagi. George, Oh, ngano pa? na si Manoy ni mo dudong ay. Naningita ni. Oh, padayon na nga rin palihog, papagimik. Oh, nasuroy mo lagi ka, Manoy. Oo. Nakaisubra si mong sweldo di ha, George? Huwag sa kubi. Ala. Sure, trabaho ko rin kay minus na kayo may overtime sa among trabahoan, Manoy Dodong. Ayaw taong kong balipari kay gamiton mong tinakong kwarta, George. Manoy. Medyo may pagkalahi o kinaiya ang akong Manoy Dodong. Siya ang klase sa tao nga dili gud pabalipat kung maunay manginahanglan. Pasensya na gyud kayo ka, Manoy, ha? Ipasabot na gyud ka sa tanan nga. Minus kayo ang overtime na mo sa trabaho taon. Si Mamarusa ka, no? Basinog na siya hinipusay. Ako lang sa kong huwaman ba? Ibalik ka mo niyan ako dayon. Oh, ay, suway lagi ngon, Manoy. Ito na to si Manoy ni mo dudong. Ya, George? Nasa inyong kwarto pa. Nakitsulti kang mama. Oh, ikaw magkulo iyang tuyo. Ganong sila mas mama ninyo mo'y nagsulti. Kung gud pa, gibalibaran ako kay na-short lagi ko ron. O ako naman to siyang ipasabot kung ano.
Mo to nga, namasin siya nga tingali ko no, nahinipusan nga kwarta si mama kay iyang hulman. Ibalik ra ko no niya dayon. Ay, sus. Bati ka nang maghuwang nimo. Manghuwam kay dili mamayad mo ni problema. Maila mo saad. Papa Jimmy. Dili na lagi kami kigdungan ko og pangaon sa kantin. Nagbaon man ko. Sa kong area ram kumukhaon, God. Nagbinag-o na lagi ka. Da. Nauna ra na ni mo, George, oy. May nabuhat pa kung saan mo, Marisa. Magistorya lang unya ta. Dili. Kay daghan pa kayo tag-angay nga sa iyo nun, George. Marisa. Nisamot nga nawadan ko ganas sa kontrabaho. Tungod sa gipakita ng kalit kayong kausaban sa tinagdan ni Marisa na rin ako. Maka-approve lang yun ang ko. Kagilain ako rin nga akong pagpanarbaho din eh. Pasing ko nung sa ako. Huwag hangtod garon. Walang yapon mabalik ang among overtime. Ma? Uy, utan nga dabong o kamunggay mang lagi ning imong giluto. Asam day linat ang baka nga kung giingon nimo nga mo isuda na to karon sa panihapon. Koan, George. Sultihi sa tino si George, Rosa. Pasensya na gid ka, George, ha? Unsaon nga naluoy manggug ko ni Manoy Dudong nimo? Aha, sa ato pa ma. Imong gipahuwaman ni Manoy ang kwarta nga. Alang unta sa atong konsumo din isbay. O para bayad sa bill sa tubig. Ay, sagti lang gudong. Ni saad man to nga iyara ko nung ibalik dayon. Stilan biya ni mama eh. Balibad sa panagsaw eh. George, Ibalibad mo gani ko nga ako mo inaning kamot. pasensya na lagi. Unsaon nga nang hangyo manggod. Luoy baya pod. Na, wag yung kay ayo, Rosa. Padaka lang gihapon sa drama-drama atong kamagwangan tang anak. Nagrabihan kay katapulan. Ay ayaw sa pagsultig ingon ana, Jimmy, oy. Unyag dili to bayra ni Manoy Dudong ma. Asa mo na yatagkan o na ni. Samtang maglakaw ang mga adlaw. Ay mubayad lagi to, oy. Ako naman gutong gipasabot daan. Ang problema ko ni ma, ug maputlan tas tubig. Kay hasta ang kwarta nga para bayad sa tubig, imo man gipahuwaman og apil. Nabayaran na nako ang bill sa tubig ma. Maayo hinoon, George. Nangumpran lang po ko og atong konsumo din isbay. Lisod anon nga akong gipalit ay karon nga mapundo sa ref. Ug diya say tunga sa sako nga bugas. Diin ka man day kwarta dong. Nanghuwam ko gikan sa among sinking fan ma. Maayo hinoon kay na
Tu ay maghuwang nimo ay. Wa na gyud kahinumdum sa pagbayad sa kwarta nga iyang gihuwaman. Ito ano ko sa Manoy Dudong sa ila, ma. Oh, magunsa man kuno ka dito sa ilang manoy nimo? Maningil, Mangita lang yung kagubot? mamarusa. Nakaila na ba ka itong maghuwang nimo ha? Masuko dayon to kung may apikihon. Kinahanglan gid nga panilingon, ma. Kilain lang gihuwam, ug lain po nang gihatag. Huwamam to, di ba? Ay maugani nga dili mayong pugson og singil nga tingalig apiki pas kwarta. Ma, Mangita pa magyug kag pikil. Oy, George! uy. Nganong giputlan tas kurente nga. Nihatag man kunin mo para bayad, Papa Jimmy. Na mama ni mo Rosa. Oh. Wala'y pangutanaan. Ay, paghilom diha, Jimmy, oy! Gangal nga lang baya Ano ka. man kuno ni? Ayon man din kwarta nga, igbalayad untas kurente. Ay, gikuha na ko gikan kang papa ni mo dong kay naluoy manggug ko ni Manoy ni mo dudong nga ni hangyo taon kay na ako no siya importante kayong gamitan. Ay, unsa man in taon ka, mamarusa. Uy, mura magkaroon pa anang akong maguwang? Masabot gyud nga mas pinalabi pa ni Mama Rusa ang maguwang nako nga si Manoy Dodong Priscilla. Ay, gikuha na ko gikan kang papa ni mo dong kay naluoy manggug ko ni Manoy ni mo dudong nga ni hangyo taon kay na ako no siya importante kayong gamitan. Ay, unsa man in taon ka, mamarusa. Uy, mura magkaroon pa anang akong maguwang? Madaan mo siguro siya sa pakiloy nas mama ni Mugo, George. Ay, kinsa man ang dili maluoy in town nga wa man kuno sila ikapalit og bugas. Oh, nga nung man sa kunon na siya manarbaho og tarong. Naa man hinuon siya magpakabuhi ang sugalan. Ay bahay na gani kang manoy ni mo dudong. Hmm? Dali na jud kayo na maluoy ng imong inahan, George. Na, kataghan na ginamahitabo. Napurnada ang igbalayad unta. Amaw na ni Ron. Now, niresulta yun kay usaon, giputlan mo magitag kurente. Samtang sila perti hayaga. Ay, paghilom na lang ko diha, Jimmy. Ihapak ko ron ni mo ning lamparahan nga akong gigunitan ron. Ikaw ang makalagot sa kay kada. Ay di na lang yun dahil ka magpasulti, Rosa. Na, husto na mo, ana, ma, pa. Sa man mo, nag-away naman hinuon mo diha. Naningil ka na ko? Pirme naman kunin mong gibuhat man, oy. Uy, George. Pag-aagnaw ni mong maningil ko na ko. Na, sa. Noy Dudong. Paghuwat o kanus ako makakwartag nako-nako. Gilista mo na nako tanan. Kanang tanan nga nagamit na kong kwarta ba? Ay, kabala ka ko. Oh, wasa di kasultihing, mamarusa nga. Igbalayad tos kuryente ang imong gihuwaman nga kwarta. Gisultihan ko. Pero wa pa lagi ko ikabayad. Mao paghuwat. Dili ta kam sa adlaw nga. Niya nang higayon na kamo bayad aron nga di punta maglaom ba man ay. Oh. Pasensya na gud. Na. Saon ni Rono. Iputlan mi kuryente wa mi kabayad. Pagitay lang sa nagbagi. Kaya ko ninyo sa muka. Kaita sa nimo man ay. Uy. Ikaw ba, ha? Swerte ka kay naa kay mayong trabaho. Igsuon gud tamaw. Share the blessings, ha? Ano Dudong?
Ay, salamat. Kinabalik na gud in taon nga atong kuryente dinis bay. Oo, kay gibayran maning atong bayranan sa kurente, gibayran sa itong anak. Hindi bayad na nimo si Manoy mo Dudong George. Sinibayad ba Roy nga? Nangita magkuog paagi nga. Makapangutang. Taon sa duwi. Sorry gid kayo, Dong George ha. Ug insakto pa lang gid unta kas pangisip prusa. Ang igbabayad sa kurente, dili unta na nimo pahuwaman. Ay sos, may masikin-sikin sang nang huwam. Uy, nga anak naman po na nato, GB. O igsuon man po na ni George. Dili mo na laing tao ba? Ay, rason pa mangyo ka, oy. Bisag na api kay na gyud kas katarungan. Maghilom Rason di pa ay! gyud. Maghilom! Ikaw na lang ko na insakto perme ha, Jimmy? Gusto na gani mo, na. Naglalis sa sad mo. Ay na! Kanang amahan ni mo ay. Naunsa ka? Ikaw na diha. Kamahay! Bayag gitaw na ako. Yanong ikaw pagin may akong gipili. Naaman unta ko'y laing uyab ka ni Ato. Kato si Dindo. Kato kay dili gyud to. Kamaong mo tubag-tubag na ako. O dindo man to, Jimmy man ko. Mao nga ikog parehasa ato niya. Gusto na lagi mo, ma? Pa? Ay, ako no, mahilom lang yung ko kung magtarong na ng amahan ni mo. Dili ko tubag-tubagon kay maglagot ko, ana. Ilakaw sa papa? Unsa unta nang tuyon mo na ako, ma? George, nalimot na ka nga imong maguwang si Manoy ni mo Dudong. Huwag mo ko malimot na, ma. Unya, nganong imo pa mangyong question no nang akong pagpahuwam niya sa kwarta nga pamilya raman pud nato siya. Ma, wala gilutan na problema na ko ba, ma? Ang akong punto, mo isab ta. Wala ta ganina nga naikatuyuan, iyo yung taon nagpahuwami kay anha diha mo sud ang problema. George, Di ba bitaw ka nga? Gahian gaya ng mubayad sa manoy. ay nganong maglangas pa man ka nga naa naman na. Isiga naman nagbalik. Mao gani nang nabalik. Kay ipangitaan ako og paagi. Nga siril-siril ang tawon kong panghuwam kay si Manoy nga akong ipanilingan. Nasuko man noon. Kamaayo gid imong pagkaliwat si imong amahan no? Marusa, Masulbad naman di ay na. Kapangitaan naman di nagpaagi di mo. Nganong magtaghan pa man gid og langas? nako man yun ka nasuko, ma. Rosella, usay makalagit kayo si Mama Rosa kay pinangga kayo niya si Manoy Dodo. Muhangyo lang ta ko nimo ba? Ikaw man maoy na ay trabaho. Aga ka lang po din tao ng magguwang nimo kay wag klarong trabaho ay. Way klarong trabaho kay tapulan man. Ug naara magpagkabuhi sa sugalan. George, Pobre na gani. Sugarol pagyod. Last na kining panagkuyog na ito pangaon sa gawas, George. Unsa ko buotin mo ipasabot, Marisa. Nakita lang na ako. Ngaway maayong kapaingnan na nga itong relasyon. Maulit nila ng takutob. Please. Please. Ay kung ingaan ni Marisa. Prangkahay lang ta, ha? Ay kung anang kumidya hagod. Prangkahay lang ta. Wa, nagit ko malipay ng atong relasyon. Unsa may buotin mo ipasabot? Wa ko'y maayong kaugmaon o banin mo. Marisa. Ikaw. Iba bang nahuna-huna kung unsi ako na-feel sa ingon ni inila? Ingon ini kalaay o way lami nga relasyon? Na ako'y pangandoy. Gadili pa na ko mahimong ikapanghambog ni mo sa pagkakaroon. Wow, ha? Wow. O si Clasias pangandoy ang mahimo sa usala ka high school graduate nga trabahanti sama ni mo, George. Marisa. Ay nagkalain, ha? Pero, dugay na gid unta nina akong gustong ipahungaw nimo.
halos, wala naman ganit kay panahon nako. Marisa, sorry gyud kaayo, pero ako in taon mo breadwinner sa among pamilya. Kana, di haragit ka maayo. Imong pamilya. Pusit, Marisa, gimahal di ka. Naibaw ka gyud ana. gikapoy na ko, George. Hatod karon imong pamilya, ragyapon mo imong priority. Namilam di trabaho. Sakit kaya kung dugan sa kalit kayong desisyon ni Marisa makipuhag dako. Kalamig isyagit. Unwa pa lang ako karoon din his production. Miyag isyagit to eh. Kalaming iutong aron nga matibuhay na lang ning tanan. Kagikapoy na ko aning kinabuhi Ikapoy na ko. Anong naitabo man eh? Anong naitabo man eh? Dong? George? Uy, Darwin na. Nabalik na di kagikan sa imong vacation leave? Basta kasi managkit ko kapit dito sa probinsya. Kumusta naman ang imong mama, day? Saan, maayo na? O, in taon dong. Kaluoy sa Ginoo, piskay nagbalik. Dugay na ako nga kaulik dito sa atong probinsya. May numdum lang ko kanay ato sa mga bata pa ta. Malipayon kayo, bisan og obre ta. Bitaw. Maugi na mong gisgutan dito sa uban na itong mga kababata. Nangumusta dito sila nimo si Nestor, si Araceli ug si Rena. Nangumusta to nimo? Gimingaw na gyud ko sa mga kadua na to kanay ato nga mga mga bulingit pa kayo. Na, pulos na maayo ang pagkabutang nila, uy. Kita ra gid ini mo nagpabiling pobre. Nanarbaho man tuod ta, pero perming giapas. Mao lagi. O, mao na hinungdan. Kung nga nakikbuwag na ako sa Marisa. Unsa? Gibuwagan kang Marisa? Dungan niya tag paniutos kantin ha, para nga magkasulti tag maayo. Ngano ko taong nakigbuwag man siya nimo? Ay, sa kantin lang lagi kong makigsulti ni mo. Sa kantin lang ti kasultian, de Rowena. Mao na yung rason kung nga nung gusto na niya nga magbuwag ni. Pagkatapaw, good. Lagi? Ako lang saan nga girespeto ang iyong desisyon. Final na ganito yung pagpakigbuwag ni mo, dong. Sa akong pagsabot, murag seryoso mag-ayos siya sa iyong gipanulti. Oh, kung mao na, move on na lang. Kalimti siya kay dili siya worth it nga imong gukton. Men, sabi mo, wa ilami ang akong kinabuhi karon na. Wa namin ba? Sapa ka diha, uy. Move on, uy. George, si Manoy Dodong ba nimo ba? Nang hangyo man nga muhuam og kwarta, uy. Oh, basi nagtuo siya nga nagpalinding tangarima. Wa pa gid na siya human siyang pagtiwas atong kalisod. Jesus. Ayaguman karon. Dong,
Nihangyo lang in town, kay ikaw man mo'y trabaho. Nung sa taon na siya. Di man maningkamot o kaya. Magsalig mas kahago sa bang tao nga. Pamilyado naman unta na siya. Ay balibali ditong tarong kung wa kay ikatunol. Dili kay magyaw-yaw ka diha. May gani na kinang huwam. Unyawa mga awat. Aw, oh man ninyo, na mo ikapawam. Ako naman sa hinuwi inyong lisur-lisuron. Oh, unsa man unta na, Manoy Dudong. Nagaibisan 500 na diha, George. Huwag masok ko, be. Nakutamig bugas pa, good. Simpula ra og problema ninyo Manoy ay. Oh, George. Na pa may daghang bugas diha. Pagkuha lang Manoy. Ron, panudan lang mo imong pangitaon. Inabit akong Papa Jimmy nga kwaon lang kong bugas. Pero pagtanaw na ko, di man mayo klase. Di man mga na ng akong mga anak ko eh. Oh. Ingon ni ato, kahasol ang igsoon ako si Manoy Dudong Bisela. Ano lang mo imong pangitaon? Inabit akong Papa Jimmy nga kwaon lang kong bugas. Pero pagtanaw na ko, di man mayo klase. Di man mga na ng akong mga anak ko eh. Oh. Na. Kung mao gani na nga magpili ka. Wala ko'y mahimo aron nga matabangan ka sa mong problema Manoy. George, Basta kay ni-offer na ko nimo nga naay daghang bugas diha. Pagkuha aron naay inyong malungag. kadaw na ba ni mo? Manoy Dudong. Urap kag di igsoon. Oh. Oh, igsoon na kita. Pero di magkukwartahan nga. Inigiyamar ni mo kwarta na ada yon. Lisod sa ditawon ko ron. Uy, Manoy. Maunsa gani unya nga akong pamilya. Malintian gyud kanako ha. Di man ina. Na. Ayaw gyud ana Manoy. Di prangka naman ko nimo nga wa gyud ko karon. Kay di man sang mahimo nga magpakana ako bisan og wa gyud. Mga pas mo gani unya nga akong asawa ug ang mga anak nako. Bantay ka lang gyud na ako, George. Manoy Dudong. Marisa, ayaw ko kuking na anikot. Please, magsulti ta. Kagahi ba ni mag-usultihan? Wala man tayo angay nga nagsultihan, good? Marisa, ayaw tawag dungagi ang ako mga problema taon. Wala ko'y labot ni mo eh. Excuse me. Oh, Marisa? Marisa! Tuwa na kasi maminaw na ako. Hoy, Dong George. Ayaw pa kauwaw eh. Gipanan ako sa mga trabante oh. Oh, dayruin na. Lakaw na dong. Pauli na og i-relax dito ang imong huna-huna. Atos inyo kaw. Taon na siya rin. Pila ka na. Di lagi siya madaw. Hangyo. Pastilan baya ni mo eh. Di man ka maminaw tambagan good. Di nag-move on na lagi. Kiwa na kay paglaom ato niya. Panagi ko'y gana man pa ako. Gilaay na ko. Ako pa ni mo no? Mga apply ka para abroad. Ha? Pang-apply. Na ako'y kailang makatabang ni mo dong. Unsa to, George? Mula gagas sa laing naso. Oh? Oo pa, Jimmy.
gusto kong manimpad sa abroad. O ganay na lang dahil ka din manarbaho. Anong kinahanglan pa mangyo ka nga muad to kaslayo? Pa, mas mayo mo dito. Kaya ko ang sweldo. Diferensya kaya kaysa din Mausad. Og gusto sabihin ko nga makalimtan ang bahay ni Marisa pa. Nga, nireject na ko. O sige. Suway lang og pananghid katong inahan mo. Ay, dito mo balibad sa mama pa. Ibawaan na ng daan. Aw ka na. Naaraman day na. Moro na yung bugtong paagi mga makatag ko ninyo og arang-arang nga pagpuyo. Kaya kuniar ko din Pero may nga, ingon lang kita ini. Kanuning giapas. Alang na ko, no. Mas nindot gid unta nga dili ta magkatibulaag. Kita magkabuwag pa. Makaya ra maghapon na ba? Ay sos. Kanindot naman anang makapada si George din hinato Makatabang pa siya sa pamilya ni Manoy niya Dudong. Wa man ay problema ma. Way problema ang pagtabang basta naalang. Kung manulti bitaw ka no, Rosa. Murag si Dudong na lang yun mo importante para nimo. Ay agang. Si Dudong man maitabanganan kaayo. Iwa may trabaho. Unya ang asawa pilare kita anang manicure o pedicure. Upat ko nakabuk ilang anak god. Di palang unta na tapulan. Di yun ta na magkalisod-lisod. Paghilom diha Jimmy oy. Sugod na sa ka. Pagkaliwat ti Dudong ni mo, Rosa. Di kasabot kurhian. Masuko pa hinoon. Kaya sa man ko kung dapitan na sayop, be, Jimmy. Ay, Sige, be. sus. Sige, be. Kanus apasan ka kang ni Angkon nasayop ka. Ay, sumaan lang ni mo. Paman kay kaluoy sa usa ni mo ka anak nga nagkalisod, God, kay way trabaho. Ay way trabaho kay tapulan. Gusto na lagi mo ana inyong lalis ma, pa. Mulayo ang grasya na to ana, anang inyong mga taras. Diyay jutay nga pangigi nga akong kipati samtang nagpaminaw ko ni Mama Rosa. Apan ako lang kipungan aron dili siya magkamatikod. Pasensya nagyug kasi mong inahan, George. Sabi mo pa, usahay. Mangigi ba akong nidudong? Mas pinangga siya ni Mama. George. Sa una pa maginan niyang pinangga kayos manoy ba? Bisag mo'y makasa, ako mo'y bunalan. George. Patas ang akong pagpangga ninyo ng akong mga anak. Tungod kay dili ko gusto nga na ay usan ninyo nga magkatulisok unya nako. Ni morgi ko nakatagamtam o pagmahal pa. Si Mama, baliwaran niya akong pagbati nga nasakitan na di ay. Ay, panikamot lang yun, George. Piniaragyod ko nga anda mo suporta nimo sa tanang higayon. Salamat. Salamat, Papa Jimmy. Padayon sa imong mga pangandoy. Dili ni para lang sa akong kagalingon pa. Kundi para sa atong pamilya. Nahibaw na day kabahin sa imong ex? Oh? Dali ragay ko niyang gipulihan. Kalimti siya. Ug padayon sa imong pag-move on dong, George. Oh? Oh, pero na.
Nahibaw na di ka nga na ako'y bago. Oh. Daliyaran naman nakakita kay kapulin ako. Matik mo na yun. Tungod love kaayo na ko siya. Kay love man pud kaayo ko niya. Permisyong na time para nako. Dili parehas nimo. Marisa, At least, nakaamko ko. Samtang dili pa away ang tanan. good luck ninyo. Salamat. Og, palihog lang. Ayaw na kong sa muka pa. Higikalimtan na tika. Sakit kayo nga magibuhat ako, Marisa. Hello? Derwina? Relief day ka dong? Oh, Uday. Tayo na magani ning resign ako kay nang-apply naman ko sa Manpower Agency nga magiingon. Nadawat man dayon ko. Mayay noon. Na magari ko ilista sa mga lokatuno na kong mga requirements. Nana ko'y trabaho, George. Nagamit na gud na ako ang akong lisensya pagka-elektrisyan. Oh, nalipay ko para nimo og sa imong pamilya, Manoy. Salamat. Naman ko kay tuyo na ko. Mulargan ko sa Manila. Unya, dayon na sa rikantos lang nasod, Manoy, sa Taiwan. Oh, budayon gud ka? Oh, Manoy. Og, ikaw rin ginoon niya nga ako masaligan nga may padadaan para sa alutin nilang mama o papa. Oh, wala problema. Salamat kay nisalig pagyapon ka na ako. Bisan pa man sa akong mga nahimo. Ay, kalimutan na to, Manoy. Usman ako, George. Salamat sa imong kamasinho, puto. Ha? Puyan na to ang kalinaw nga nauban ka na to ang gugma o panalangin sa Diyos, Manoy. Salamat kid kayo sa pag-invite mo na ako upangaon, ha? Gawang George. Gusto ko nga magbanding daw kadiyot ba? Kay mularga na ba ko pingos Manila? Good luck day sa umaabot mong biyahe dong. Salamat, day. Si Marisa. Wala mo magkita, no? Wanag yun. So kada itong katapusan akong pag-duty sa trabaho. Malipayo, nakaayo. Uban sa iyang bagong love life. Oh, maayo naman. Ako, ani, hinahinensad kong nakamove on. Parison ba unta kaayo mundo, ha? Ay, ayaw, ana. Tinatawag iskot pa niya. Sorry kaayo, ha? Napahinumduman na lang hinuunti ka. Okay raw eh. Nawa naman, ano man ang kasakit. Kana. Mao na maayo. Kalimti na sa hingpit dong. Oday. Ikaw di ay, Derwena. Sa man, wala kay plano nga manarbaho sa abroad? Nindot lagi unta, pero mular ka naman kapaingon sa Manila. Mauwahin ako, di ba? Uy,
register sa incoming call. Hello? Marisa? George, niresign na ganae ka? Oh. Kay nga naman di ay? Mao di ay nga, wala ko makakita ni mo sa inyong area. Katong pag-file na ko og vacation leave. Dayon na tong submit po na ko og resignation kay nang-apply para abroad. Hala, wow! Katanayos ko, para sa man? Para sa Taiwan. Sige, uy. Mura na kong toyo, mong nanawag ko. Naibong malanggot ko kung asa na ka. Salamat ha. Amping ka nun eh. Oh, good luck ninyo sa bago ni mong ipuli na ako, Marisa. Dili naman ko happy upan niya, George. Marisa? Wa ko magdahom atong higayuna nga makaunaw na di ay sa pagpanawagan ako si Marisa nga akong ex-Priscilla. Naibong malanggot ko kung asa na ka. Salamat ha. Amping ka nun eh. Oh, good luck ninyo sa bago ni mong ipuli na ako, Marisa. Dili naman ko happy upan niya, George. Marisa? Bitaw, mo rin tinuod. Namagod ko yung sense ka red flag sa iyong pagkatao. Hindi ba? Lagi. Olga, maayo lang siya ito pagsugod pa lang namo. Nausap di dayon? Kadali ba? Sorry ha. Lahi na gitna ayos yan ni mo. Kay baw ka kung sa'y tawagan na? Ha? Unsa man, George? Gaba. George, sa doy. Tinuod gida nga magkagaba ang gugma sa usa ka tarong katao. Kung mao'y binuangan. Amping sa imo niyang gahi, George. Salamat, Manoy Dudong. Bahay nila ni Ma magpapa. Ako na ibahala nila. Samtang tuwa pa ka sa Manila. Nanam ko yung trabaho. Noy, ang pingi tawon nga ito mga ginikanan. Ug pangkaagyo rin mong pamilya. Yan ang padaanan. Imong sugal diha. Daghan yung kayo salamat sa imong tambaga, George. Imanaan yun na anak ko. Magpaabot na lagi po. Tawag. Ikan sa Corporation in Manila. Oh. Mauna niya. Nanawag ka. Hello?
George, right? Yes, sir. Oh, ako na si Mr. Hermenegildo. Welcome ka din sa accommodation, George. Salamat, sir. This is a home away from your home. Please, observe and follow lang gid sa atong house rules aron hapsay atong facility, ha, George? Yes, sir. Okay, sir. Hello? Darwin, ha? Dong, George. Nang-apply na pati ako sa Manpower Agency. Ha? Unya, day. Paabot ako diha kay magkaabot kita ingon pa ni Tita Badet. Og next week pa kuno ang atong deployment paingon sa Taipei, Taiwan. Oh, unya, wapam ko'y update sa akong passport. Ready na magud ko no, ingon pa ni Tita Badet. Ako sad na naman sa ko'y passport daan dong. Pagtarong, good. Kinuon bitaw, Darwin, ha? George, imo rin ka ba bata ang aplikante nga pag-umangko ni Madam Badeth sa Cebu? Oh, yes. Yes, sir. Suod gud kay na akong higala si Day Rowena. O kanhi, kauban og trabaho sa factory. Dong, George! Oh. Ni anakit ko dong, nakaapas pag yun. Mayong pag-abot, Day Rowena. Salamat. Halipay gid kaayo ko nga nakaabot ko din uy. O magkauban pa gitag larga paingon sa Taiwan. Good luck para sa atong paglarga o niya pohon, Day. Salamat sa day sa imong pag-encourage nako ha. Huwag yun ko magdahong baya nga makauban ba day ko sa imong mga pangandoy nga maka-abroad dong. Nalimot ka nga, ikaw man may unang nag-encourage na ko. Aron nga mo padayon gyud ko. Kay gusto na ako nga hingpit ka nang makamove on ni atong Marisa. George, kumusta naman ka? Nabalik ka din sa Manila? Diyan pa ko dire. Nisaway na kong panawag. Namasin ko nga makontak pati ka. Anong, nanawag man ka? Nisaway na lagi ko. Grabe man gud na ako makalarga na kasgawas. Hapit na. Di na magdugay. Mao ba? Uwa ka giningon ako, George. Governor Gwen Garcia. Dahil ni siya, kay lagi, mismo ako, testigo, kung unsa ni siya, epektibo. Musunod na senador sa Republika ng Pilipinas, Abi Binay! Abi Binay, Abi Binay, Abi. Priscilla, nag-move on na good ay ko kang Marisa tungod kay bisan magparandam siya sa matag panawag niya nako sa cellphone apan wa na good pagbati alang kaniya.
Oh, mao ba? O masabot sa iyang mga sinultihan nga nagmahay na siya karon. Love, pag gihapon ka ni Marisa, dong. Dili ingon anak kasayon nga duwa-duwa ano nga pong sugma. Oh, naara na ni mo kung magpadaka. Hindi na mahita po. Manakwa na niya. Naka-move on ako. Discarding pasakay mo ng iya? Nagtuo ko nga pagpanungog na ako itong iyang gibuhat. George, Rowena, Um, di na inyong clearance for immediate deployment para sa Taipei, Taiwan. Salamat kaayo, Mr. Hermenegildo. Salamat kayo, sir. Daghan kayo kayong salamat. Okay na. Lusot ata sa immigration, dong. Oh, day. Gikulbaan ko, eh. Gikulbaan ko nga medyo naginaminam na nga makaabot sa Taiwan. Sige, tana. Check in na ta sa atong mga bagahe, day. Okay, tana, dong. Niya na kita din sa Taipei, dong. Ang city capital of Taiwan. Oh, day. Pero, gikulbaan mo, boy. Normal ra na, uy. Kaya ako bitaw, kulbaan man kung maghuna-una sa atong mamahimong ugma din sa Taiwan. Laing panit sa atong pagpanpad. Ang atong pangundinihan sa mga mahal sa kinabuhi, day. Gusto ka. Maong naabot aning dapita. Tungod kinagtuo ta nga maghatag unya kini umaayong pagpuyo sa atong mga mahal sa kinabuhi. Natuwa sa Pilipinas. Oh, nadasig ko. Kay, kauban natin ka. Dining pagkalargaha, day. Salamat, dong. Laban lang yun ta. Laban lang yun. My name is Chang Yong-yong, a Taiwanese citizen, and soon to be your supervisor. I'm George, Mr. Shang Jong-yong. And I'm Rowena, Sir Shang Jong-yong. Okay. Oh, welcome to Taipei, Taiwan. And I am looking forward that we will work together with the rest of the team. We hope so, sir. Okay. Let's go. I will take you off to the dormitory. At mangragita o kwarto, Daywing. O, dong. May din kay ang mga tenants, ulos mga trabahantes kumpanya nga atong trabahuan. Maogyod, dong. Unya, relax at taday. Kay ugma, mo report na sa kumpanya. Sige, mo-relax ata.
Good morning, Mr. Xiang Jongyong. Good morning, Mr. Xiang Jongyong. Ah, yes. Good morning. Thank you for coming before the time. We are ready to report for work, sir. Now, let's start the briefing before you proceed to the office of the CEO. Yes, sir. Okay, sir. I am Miss Chow Loy, the CEO, and this is my son, Mr. Yang Loy, your manager. Good morning, Mrs. Chauloy and Mr. Yang Loy. A pleasant morning, ma'am and sir. Oh, Filipinos. Welcome to our company. You may now proceed to the Human Resources Office for the finality of our employer correction. Good luck to each one of you. Thank you, Mrs. Chauloy and Mr. Yang Loy. We appreciate you so much, ma'am and sir. Magsugod ito ang trabaho, day. Pero, lain-lain tao, Geria. Maulagi dong. Ay, pastilan. Magkapadaan na gano'n niya tao kwarta sa atong tagsa-tagsa ka mga mahal sa kinabuhi. Ampingan lang ginato ang atong trabaho din dong. Kay layo beding dapita sa ato. Natapos gid ang unang adlaw na to sa trabaho nga okay ra gyud kaayo, day. Tinuod gyud ka dong. Og proud kaayo ko sa akong pagka-OFW. Uy. Ingon pabitaw sa usa ka patriotic song nato sa Pilipinas. Taas noo kahit kanino. Pero lain akong sumpay. Di ba ang sumpay man anak kay ang Pilipino ay ako? Oo. Pero ang ako alain. Ang OFW ay ako. Parehas mi ni Day Rowena nga proud gud kaayo sa among pagka-OFW sa nasod sa Taiwan, Brazil. Di ba ang sumpay man anak kay ang Pilipino ay ako? Oo. Pero ang ako alain man. Ang OFW ay ako. Tanaw mamauli na ta sa atong goal. Bitaw dong. Tada kay humana ato oras sa trabaho. Manoy, nadawat na nimo nga akong gipada? Oo, George. Ipahit na sila sa mama o papa sa imong ipadaan nila. Salamat gyud kayo, Manoy. Dok, sa sunod mong pagpadaba, paligtanon niya na akong cellphone si Papa Jimmy, George, ha? Oh, mahinon, Manoy. O, tudloy niya siya o unsaon sa paggamit. Oo. Aron ba, ato na lang mutawag niya kung di ka busy niya sa imong trabaho. Salamat na ng ideya nimo ha, Manoy Dodong. Amping mo diha.
Okay naman ka nga naamag-agi sa imong maguwang ang alote para sa imong mga ginikanan dong. Oh, day. Kay dako naman nga akong pagsalig sa kumaguwang. Kay nakita naman ako ang iyang kausaban. Maayo hinoon. Mayo kay si mama nimo. Ana naman ka nga mukuha sa kwartang imo ipada. Kay retired teacher man siya, di ba? Direkta raman akong ipada ni Mama Good. May noon, day. Akong gibang to bank transaction ang alote nako kang mama dong. Kaya naman siya active nga bank account. Yat nga raman na niya nga. Mag-online ko. Hello? Salamat kay nag-online ka, George. Pwede ni mong i-on mo ang camera? Sige na, George. Ayaw na, Marisa. Ayaw na. Unsa man, nakay-tuyo na ko. Ano gawin na, oy? Kung pa na ako magkabuhag, no? Na naman ang taday ko'y uyab nga abroad. Nasayang ra ang tanan ako mga plano. Para unta na tondo, ha? George, Imo rin yung giusikan, Marisa. nagbasol ba ako? Kaya nagkabuwag pa sa Mickey. Lain naman sa dihang giuyab ka ron. Ano ba? Pero love pa man sa kunin mo, George, no? Ha? Tubagan lang gusto mo, Udkud. Ayaw pa makak, please. Love pa kunin mo, no? Tempera good. Kulbaan sa tanimo, eh. Manggalit man ka? George, uy. Tubagan ako tarong pa. Marisa, naka-move on naman ko. Sa imong pagpakigbuwag na ko. Okay naman kay ko karon. Ilaban ni kay niya ako diri sa abroad. Dili ka makalimot na ako. Mausa ko sa gihimo ni mong inspirasyon, di ba? Pamilya na ko o ako mga mahal sa kinabuhi mo akong inspirasyon. Ay, mao ba? Sige na. O, salamat kayo sa mong pagkontak, ha. Narinig hapon ko sa imong huna-huna. Isip imong friend. Lo, dili mo gud isip friend, bro. Love di ka, George. Promise. Salamat sa imong pagtawag, Marisa. Bye. Wa na mo. Unya magsige pa gyapon sa panawag nimo dong, George. Ambot sa bitaw ato niya, eh. Maayo sa kano kay bisan og ipasakita na kag maayo. Mutagad man lang gyapon kaniya. Oh, deruwe na. Alang na ko, no? Kanang atong nahimo ng ex. Dili na kaaway kay naghatag man og leksyon aron nga almost perfect ang mosunod pa nga relasyon. Mao ba? Higayon na unta to nimo aron magkabalik mas Marisa. Na, tuara. Di gyud taon ingon ni anak ka sayon day. Weh, mao ba? Ikaw ba? Nausa man ka? Nanungog ka o nagselos? Sulti. Kini siya banigara man ni siya, uy. Hoy, watay unay, no? Suod na kayo tasukad pang mga bata pa ta. Day. Kalma lang, good. Kalma lang. Nausa man ka nga, di man sad ka pakumidya na ako. Ako, musukol ko kumidya. Nakailabya ka na ko, dong. Pero ayaw lang anang kumidyahan na kay bati na. Yoy, unsam po kayo maninuod man ka, eh. Unsa ko'y kumidya, good. Pakig-uli ni Marisa. Ayaw ko bikla kung dili ka gusto maguba ang atong panagsuod. Uy, Day Rowena, Day! Ay, kasuko na ko, Day!
daw na nga rin ako. Yan, sa doon nga, kasuko man niya itong klasiyas kumitsyan ako. Mao ba? Oy, gayon na to ni mo aron magkabalik mas Marisa. Di yung tao niyo na anak ka sayon. Eh, maba? Ikaw ba? Noon sa man ka? Nanungog ka o nagselos? Ay, pastilan na. Kasualar yun ta kayo. Alang na ako katong amo pa nagsulti. Oh, diya siya nainit sa punto nga. Nangutana ko niya ako, nanungog ba siya o nagselos? Ay, paita. Ikalit na lang tayo kasuko. Kini siya bodyguard o siya, uy? Watay unay, no? Suod na kayo tanga sukad sa mga bata pata. Day, kalma lang, good. Nung sa ka nga, di man sa kapakomedya. Ako, musukol man kong komedya ba? Nakailabya ka na ko dong. Pero ayaw na ng komedyahan na, kay bati na. Unsa? Nung 10 taon ka, maninuod man ka? Unsa ko'y komedya? Pakigulit ni Marisa. Ayaw kong bikla kung dili ka gusto maguba ang ato pa nagsuod. Yan ang sabi nga. Nangumidya man ko niya o kasama ato. Ay, nakonsensya na inoon ko da. Day? Lerwina? Day? Nagmata pa ka, Day? Palihog, ablihir kong pultahan si mong kwarto, God. Lerwina? May kisaw sa sud. Basinog. Nainanok nas pagkatuog. Ay, natuog lang ko eh. Balik ko suod sa kong kwarto. Ay, salamat kay nangabli ka. Ikaw mo din na, George. Nasuko yun ka na ako. Wa man? Oh, okay. Pamahaw ni mo. Kau na kay dili mahimong mo-duty ka nga waiso ng kontiyan. Sugot magani kong mamatay ko. Dayroy na. Kan-ana. Kay dili ko mukauna na. Gusto kang ilabay na nako, day? O ilabay. Kung may nagsugot ni mo ba ron andaman kong pagkaon? Kaya na akong buhaton sa akong kaugalingon. Kaya wa ko mapungkol. Ano bang kamaldita naman ni mo ron? Naalang ko'y wa mauyon ni mauna ingon ko, ani. Trabahoan. Wala sa may magkadungan o pangaon. Gikan sa dormitory o gahampo na nga niya sa kumpanya. Gipangulan ko niya. Yan siya managkadako. So, hinong ng rason. Kalit lang naputol diha-diha dayon ng amo nagsuod ito'y ruina.
kwarto na ako? Nisod ko kay pagliso pa na ko sa doornab. Wa man ilag. Ingon ana, gyud ka kaway batasan? Bahala kung sa imong isulti na ko. Basta kay magsulti ta. Kaya wala gyud ko makauyon anida. Kalain ko nimo. Kaya nga naman day ko. Naunsa man day ko na ko? Ha? Suma, una-unsa ka. Huwag ka makabantay sa kalit kayo ni mong kausaban. Ang unsa ba? Di ko matuo nga ang komedya rin ako mo'y naghatag og problema. Ang tinuod na ako'y dakong problema. Ha? Darwin, Pasagdi lang sa ako mag-ino, Sara. Muhangyo lang ko di mo. Palihog lang. unsa man na ba? Sutilin ko ko. Sige na, palihog lang. Ayaw na naguna-una kay ako di problema. Ako di bahalang musulbad, ani. Tapos dili ko mahimutang maghuna-huna aning sitwasyon. Ayaw na lang lagi. Ayaw na. Ayaw paghilak. Istorya og tarong. Sige na, sultihin ko. Mga bata pa lang ta, suod na kaayot ang managigala. Sama na ganit tas managsuon. Kana! Mao ka na ang lain nakahatag akong problema, Dong George. Kanang atong kasuod. O kanang pong nga sama na ganit tas managsuod. Dunay laom kayong kahulugan ang mga po nga napati ko gikan ni Rowena Priscilla. Sama na ganit tas managsuon. Kana! Mao ka na ang lain nakahatag akong problema, Dong George. Kanang atong kasuod. O kanang pong nga sama na ganitas managsuod. Pero Rowena. Og lain pagid nga naghatag na kong problema. Mao ang bahay ni Marisa. Nga bisan og buwag na mo. Pero nagsige pagyapon siya kontak nimo. Ano sa'y buot yung ipasabot? Nangigi ko nga nagkontak kay mo og si Marisa, Dong George. Ang butoy. Nayabag naman tingali ko. Paingon naman kakuanis pagkabuang kaya wala naman ko makasabot sa kong feelings diha, di mo? Wa na nakutubay si Marisa tungod kay pilawom sa akong kasing-kasing. Dili na siyang gipitik na inay, Rowena. Unsay buti mo ipasabot? May lain ang binuhat nga akong kimahal. Ug importante gyud kay siya alang nako. Kinsa siya? Kinsa, Dong George?
Na ako'y gustong pamaliton nga para imo dong. Unsa man day? Basta lang. Sige. Kay nasa ko'y gustong pamaliton para nimo. Mga unsa ta dong nga. Sige, ito na. Hey, medyo gutom na sa kuda. Ay, pastilan. Uyab na nimo ang imong kababatan kanhi sa itong probinsya nga si Inday Ruina. Oh, pa Jimmy. Hinaot nga huwag may pagsupak si mama bahin niya pa. Oh, sa akong bahin, andam na dyan kay kulong nga musuporta sa unsa may makapalipay o makaayo nimo. Salamat kayo pa. Mahal magyugahan nimo si Inday Ruina. O kamunduha, mahal magkausap ko sa ninyo. Oo, Papa Jimmy. Ako sahab sa akong bahin, ang akong baruganan maong asama ni Papa ninyo, Jimmy. Suportahan ta ka. Salamat sa kaayo nimo, Mama Rosa. Kung siya naman yun gani, ayaw na gid siya buhi ito. Pakasli, gibuhutan ba ng babayhana? Huwag nakaila na kaayo ta kung unsa karespetado ang ilang pamilya dito sa atong probinsya. Naanami plano bahin anak ma. Pohon, paulin na mo. Kuman sa among kontrata. Mamayin niya ta sa ilam ha? Ay, baon na day sila dong? Day. Ako'y gitago sa akong pamilya bahin na niya atong relasyon karon. Nalipay kay ko kay wag gyud sila pagsupak. Day, baon naman sa dang akong pamilya dong. Wa sila pagsupak kay nakailaman kayo sila ni mo sa imong mga ginikanan. Salamat gyud kayo, Day Rowena. Laban lang kita dong. Hapit agad matapos ang atong duha ka tuig nga kontrata din sa Taiwan. Daghan pang ups and downs nga atong magian. Usa, tasig lagi ta kanunay, Day. Sakto gyud ka dong. Magpakalig-on lagi ta sa atong duha ka gugma, Day Rowena. Hello? Marisa? Nganong nanawag ka? Naibaw na ko sa bahin niyo ni Rowena nga imo ang best friend. Mabadi ay? Pero gibuhat man mo na ako, George. Ano man? Ayaw si Piata pagpaminaw sa balitang yutahon sa Shetty ang inyong mga kabukiran. Nagalitan ko ni atong reaksyon sa tuno ni Marisa sa iyang pagpanawag kanako. Mura ko gilasan. Unya, Hey, Marisa, naunsa ka? Sa'y katungod ni mo ang sulti ka na? Nakakita ko sa mga post niya sa Facebook. Bantay lang kita niya man ako. Dili tagit mo katagagalinaw kung mauli mo nga rin. Di maninat. Wa misa ani mo. Tungod kay diha pa lang. Nakigbuwag na kanako. Kay gipulihan ko nimo og lain. Dugay na nimo gitapos nga atong relasyon.
Hilasa ginisa? Nagaingon ko sa kong kaugalingon nga mura na gyud siya giango-ango. Bahad-bahad siya? Wala ba ko mahadlok niya dong? Nah, sige na lang. Sagdan na nato siya. Labihang nakastalk giday niya sa tong FB, no? Oh, mas mayo sa nang nahibaw na siya. Aron nga, mulugar siya o dili magpalabi. Gusto ra ba gyud kuno nila ni Mr. Shang Jong-yong nga ma-extend ta sa atong kontrata? Mau ba di ay? Kay nakita man ko na sa inahan og anak nga sila si Mrs. Chow Long o Mr. Yang Long ang atong excellence performance. Unya day. Unsa may imong response? Akong giingnan dong nga basin og mobalik ra unya ta pero dili lang sa tamo perma og another working contract kay magpakasal para bata. Oh, mayo kay gingon ni mo ato pagsulti. Planuhon raw niya nato ng bahina day. Alang sa unsa man, Manoy Dudong? Para ba sa tong pagpamayo niya sa probinsya kung mauli na mo si Inday Ruina? Aw, mao ba, Manoy? Mga sawa ka na magad ka, ha? Oh, Manoy. Mao na ang final na mong nasabutan. Walang gandamano nga sa inyong kasuod. Sukat pa niya tong mga bata pa mo karon. Nagplano na mo nga magminyo. Bitaw, tinuod na Manoy. Ang ginawaragyan mo ibugtong sayod sa tanan o mao'y ni pahimutang inin tanan. Thank you for the good service you made in our company. We're glad that both of you have been part of our company's growth and progress. Thank you also for the great opportunity, Mrs. Chowloy and Mr. Yangloy. Thank you also for supporting us, ma'am and sir. I am very happy that we have been together here for 2 years. Thank you, Mr. Shang Jong-yong. Thank you, sir. We are looking forward that both of you will come back here soon and work with us again. We hope so, Mr. Shang Jong-yong, sir. Pipila ka oras gikan karon Manoy. Tuwa namin si Dairuina sa Taipei Airport. Mayo inon, George. Naghinam-hinam na gyud ko nga magkita-kita tadiha pagbalik sa ato, Manoy.
Naginaminam na sa bayan sila sa Mama Rosa o Papa Jimmy nga mauli na ka o kuyog ni mo ang ilak ko nung umagaron. Magkita na lang niya diha sa ato, Manoy Dudong. Ready na ba ang akong tinangga? Ano pa ulit kauban ko? Ready na kaayo dong. Hog, proud ko. Dili lang sa akong pagka-OFW ko, dili proud ko nga mamahimong asawa sa usa ka OFW sad. Nga mao ikaw dong. Salamat, dahil Rowena. Welcome home and nice to be back, Cebu. Kulbaan baya ko kay ikaatubang niya na ako ang imong pamilya. Wag yung kay angin kabalakanan na bahina day. Mahinumdum lang ko ba sa mga bata pataba? Apason kag bunal sa imong mama kay laagan kaayo ka. Mahadlok sa din taon mig apil. Og mao'y labihan na mong makadagan agis bakit. Naghinumdum pagidaan na ang akong pinanggada. Nalipay mi nga nahimamat ka na mo Inday Rowena. Pagkadako nagkausaban, sukad ni atong katapusan ka na mong nakita sa bata kapanitos probinsya. Salamat. Parehas may kabadlungon si Dong George sa una. Ay pastilan. Ang bata ka ni adto nga bulingit. Karon pagkagwapa na gyud. Isay magdahom nga kaduwa ra nako kani adtos mga bata pa mi. Karon ako nang pangasaunon, ha? Way kabutangan sa among kalipay ni Papa ninyo. Nga kini si Inday Rowena ang gusto nimong pangasawon. Salamat kayo, Mama Rosa. Good luck sa paghahimuon unyang pamay. Ug saong maabot ninyong kaminyoon. Salamat kayo, Manoy Dudong. Salamat kaayo Manoy. Huwag kabutangan sa among kalipay na duhikayunan. Mas niligon pa ang gugmana mo sa matag usa isip pamilya nga nagmidahalan. Nakasal gud mi ni Day Rowena, ug wa na lang mi mobalik sa abroad. Ug nag-asikaso na lang mi sa gamay namong negosyo. Dini na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, George. And ayan guys, nadunggan na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa mga bag-ong bayani. I hope nga nalingaw mo guys. So si Marisa pala ang iyahang ex guys no. Nga gipuli lang siya guys sa Y Claro. Gipulian siya guys sa Y Claro kay gusto man gud ni Marisa nga sa tanang panahon, tanang oras, attention siya ang atimanon ni George. Gisilosan ni Marisa guys no ang pamilya ni George, which is sa sinugdanan nakasabot lang ko guys kay syempre uyab pud baya siya no pero kinahanglan magud siya og attention pud no og panahon dili pod kay
dili pod enough no nga ihatag lang niya tanang attention sa iyang pamilya. Nagkinalan pod si Marisa guys og panahon, pero to the point guys no nga murag ni sobra na siya guys, wa na siya kasabot no sa sitwasyon kay si George baya ang breadwinner sa pamilya, di ba? Ngay masabtan to niya guys no, wa niya gitan-aw guys ang kaayo ni George no, mao to gibuwagan siya guys. Pero at the end of the day mura siya gigabaan guys, kay dili siya happy no sa lalaki nga gipoli ni George, gipoli niya. Instead gihanap-hanap gyapon niya si George guys, pero ulahin na guys, kay totally naka-move on na manggod si George no, according sa drama guys atong nadunggan. Naka-move on na siya. Og may na lang gani na aning katauhan ni Rowena guys no, nga childhood friend niya. Okay, o yun ba mo guys nga magsilingan lang childhood friends, mahimong mag-uyab ug magkadayunan. Naiuban guys no nga dili ganahan kay syempre silingan ra baya nya kababata pa, murag igsuon na ang tan-aw no. Para sa ako guys, murag lain gyud siya uno naon kay kababata baya silingan, murag kuan lain gyud siya para sa ako guys, murag igsuon na lang no. Pero namang mga uban guys no nga mas nindot pa nila nga kaila na daan no og kababata pa, kay mas nailhan na manggod niya. Pero mao lagi na lain-lain manggod og panglantaw ang mga tao guys no, prinsipyo manang ako di gyud ko yun guys. Lain siya uno naon para sa ako, pero di man yun nga, depende na siya sa tao guys. Pero pabor kayo ang open, favor kayo guys no, tawagan ni yun kayo guys no ang ginikanan ni George. Gani na subaybayan nila no ang pagdako ni Rowena guys, gikan sa yagit kaayo hangtod karon gwapa na kaayo yun siya guys. Syempre nag-blow up na. Samot pa kay sa Taiwan ni nagtrabaho no. Ang Taiwan ba is tropical country guys. Parera ba sa Pilipinas or bugnaw ni siya no, mag-winter man pud guro ning mag-winter puding Taiwan no, kay close ra man ni siya sa China. Mo to ni glow up si kuan guys no. Og nagsilo si Rowena, kay si Rowena sama sa to nadunggan guys. More than friend yun no ang tan-aw niya kang George, kay nasinati na magud niya iyang kinaiya. Pero wala ni nakita ni kuan guys no ni George sa sinugdanan until nagparamdam niya no nga more than friend ang iyang panglantaw niya guys. Og may gani pod kay nakasabot ra pod si George no. Og nisulti pod si George guys nga napo day siya tinaguan nga pagbati no kang Rowena. Og dito nagkasinabtanay sila guys no. I think wala sila nihuman sa kontrata guys no. I think 2 years ramang guro ang minimum nga kontrata sa Taiwan no, og nanguli sila. Syempre duha naman sila ning kamot no, nanagud sa enough nga kwarta no para magsugod no og negosyo og maglain no og makatukod og dream house nila. I think enough na yun ang 2 years guys. Pero kung 2 years nga uban gyapon sila, why not, diba? Dili kayo sa homesick guys no, kay nag-uban man sila og lain naman po lang status no, kundili couple naman. So kung unsay dangatan silang love story guys no, unsay dagan sa ilang pagpanarbaho, wala ta kasayod kay dito ra man kotob ang storya. I hope nga nalingaw mo guys no, o wala mo gikapoy napulan sa pagpamati no, ilabi na sa mga nagsubaybay ani sa mga daily upload na to. Og unya mag-upload na po ta guys para sa bag-ong daily mga asoy ni Kuya Goliath. So atong okayon diri guys ang inyong mga message tawag ani mga komento, wala man sender aya wala. But anyway, thank you so much sa pilay views na to ani guys. Thank you so much sa 319 views. Ginagmay naman tag views dire guys. Oy, I hope nga maabot lang no, bisag 500 na lang or 1,000. Happy na ko kayo ana guys. Tuloy-tuloy na ta dire guys no, as long as napatay advertisement. From there magbasa tag comment ni Oscar Badayog. Shout out idol. Ayan na shout out na ta kano. Oscar Bayadog. Asa ni siya gikan. Kung mag-comment mo guys no, og ibutang po ninyo ang inyong location para mag-rate nato no. Kung asa ta naabot no sa atong mga upload diri sa mga drama courtesy of RMN Drama. Of course, I think diri na magtapos guys ang atong
reaction o kung niabot mo at up to this part no. Thank you so much kay murag gigutom na ko guys. Og daghan pa og trabaho. Thank you so much until next week no para sa uban pang mga drama.